Numdum ko sa among programa ni John Carillo sa una nga. Eleksyon gapon to. Yung eleksyonon ka si Satanas o si Hesus Kristo bay kinsa kay Brad kinsa kay mudaog ingon John Carillo gilubong na si Hesus Kristo diri pa sa ubos lubong na pag-ihap sa baluta lubong na wa pa mangabot ang boto gikan sa bukid. Gwen Garcia has filed an electoral protest before the Commission on Elections contesting the results of more than 4,100 clustered precincts across the province following her defeat in the May 2025 midterm elections. Garcia made the announcements on Tuesday, gahapon June 3, during a meeting with town and component city mayors at the Cebu provincial capital, where she claimed the official results of the gubernatorial race, quote, did not reflect the honest will of the people, unquote. Did not reflect the honest will of the people. Sa iyang pamahayag, Garcia said she believes technical irregularities may have affected the vote count. Ug matod pa niya, we hope that the COMELEC will act with dispatch on this electoral protest. So, matod pa na binisaya gani, bisan ngadto sa kabukiran, daghan pa ang nangutana. Dili mi katuo ngano to, ngano man to, wala man mi kaila anak niya. Una istorya ko sa bukid. Numdum ko sa among programa ni John Carillo sa una nga. Eleksyon gapon to. Yung eleksyonon ka si Satanas o si Hesus Kristo bay kinsa kay Brad kinsa kay mudaog. Ingon John Carillo gilubong na si Hesus Kristo diri pa sa ubos. Lubong na pag-ihap sa baluta, lubong na wa pa mangabot ang boto gikan sa bukid. Oh, so mao kuno to. Dili mi katuo ngano man to. Wala man mi kaila na matod pa ni Gwen. Mao kuno'y sulti sa mga taga-bukid ngadto kaniya. Technical and software proven evidence nga the votes intended for her may have been misattributed to her opponent. Ang latest kuno, ako kining i-quote, the latest of which there is now growing proof that the votes intended for Governor Gwen Garcia were credited to my opponent, unquote. So, to all the 50 mayors, I do not blame any of you. Matod pa ni Gwen, you had nothing to do with the election results, at least as far as the gubernatorial position is concerned. So ako na yung analyson mga higala. Pangutana, seryoso ba siya anang iyang protesta? Ang tubag, kung ako'y pangutanon, dili god. Dili. Kanang iya mga abogado kay bago nang na-shock, okay? Shocking man gyud ang resulta. I think sa kampo ni Gwen Garcia, as I said yesterday, why usa nilang gatuo nga mapildi si Gwen. Bisan sa kampo ni Pambari 4, hopeful, kuan ba ka nang dunay paglaom, pero dili sigurado. Posibleng mapilde. Ako ray mingon yun nga, silubong na. Kuan ka nang, sa meeting na mo, Boy Biloso, may buntag ka ni mo. Boy Biloso, Rico Osmeña, Pambari 4, dito sa Casino Espanyol. April 27. Nganong mainumdum ka na doon kay bispiras mo na sa amo sa baryo sa Bohol ba, Bilisan. Anyway, so ako kalarga kay magkita ni
Pam Baricuatro sa Casino Espanyol. Ilang ibitar og breakfast, lunch, brunch dito. So I was there. Yuta rami dito ko about wakabot na po kung ano may mga pito Buya Bisamis, no? Bo istorya, no? Feedback. So ako mingo ko nga ilubong lagi na muna si Gwen. Murag smiling ka sila nako ba nga nalipay sa istorya nako. Ako mo na yang nitabo. So ako naman nag-explika din sa programa nako nganong ilubong si Gwen. Daghang og kwarta. Mailhan na pero sa feedback nako ako amigo nga nagsuri-suri sa kay political operator man dali kay na siya makabasa. Gi-validate nako ang akong observation sa social media. Ingon siya nga kuan gyud nakasakay mo gamit nakasakay gyud si Pam sa popularity ni Duterte. Muna yung sulti sa akong amigo. O na, confirm. So, asa man kutob, ang question na lang ato, asa kutob ang kwarta kay between the camp of Baricuatro and Garcia, gabaha ang kwarta ni Garcia. Unya kay bawo ko mamalit. Kay bawo ko sa politika nila mamalit kay we were associated with them many times. Pagdagan ni Noy Pabling, pagka-gobernador. First time abot ko kamutis. Kanang pilar. Ang among gisakya yati ni Anhing Juan kinini ang tungod dito nga Durano ba. Kuan yun kanang traditional politician ba style. Unya gasakay man ning Gwen nangampanya ko sa prom day dito sa Leyte, sakay mi sa Supercat pa uli din eh. Nabalaka siya sa iyang daddy. Paduol naman kayong eleksyon na to. Alex, oy, yana ba? Akong gingnan nga, was it a mistake? Iko nga, namoy kwarta. Just make sure nga ang delivery sa kwarta efficient. Daog na daddy ni mo. That's what I told her. I think she can remember. Manay mangutana niya, hinumdum ka itong sakay mo ni Alex. Tinood na mga higala. True story. So, okay. So, kibaw na sila mo malit. Kibaw na mo gamit sa kwarta. Di man ka magdugay ang eleksyon o di ka kibaw mamalit. Kanang mga sustainer o tagdugay na mga politiko gani nga way kontra mo. Mangatag mangyapon. Kana sila, mga gulyas na sa First District. Mangatag na bisag way kontra. Durano. Mao na sila. So, Pambari 4. Kuha na yun. Para mobility na yun ang kwarta ni Pam. Pero, asa kutob ang kwarta. Kay og way kwarta ay ilubong na. Unya, na may kwarta, asa kutob na. Basta kay mudaog yun si Pam. And true enough, mao gyud resulta. Mao gyud nahitabo mga igala. So, kaning kagoy nga protesta. Of course, na-shock lagi sila, di sila katuo. Mao na ang nahitabo sa kampo ni Gwen. 100% gyud nga gatuo sila makadaog. Tanawa ra ko ng exchange of messages mga igala or kanang comments ni Byron og sa mga tao ang mga butante. Kanang moingon si Byron nga maghilak mo og kuan kamo mga DDS. Maghilak mo ang murag popcorn kon ang luha ba. Hasta si Rufel Banyog sa DYHP ba. Iyang gibirahan niya siya ikaw hanggaw sana uplok magang abogaduha ka, something like that, no? Nang below ngilad kayo. Unya, gatuog yung kang mabildi si Gwen.
Uplog gyud ka. Okay. Di mo pildi. Karon kay napildi man. So di na katuo. Shock gyud sila. Unya pag lugdang na sa kuan, nakarealize siya nga. Daghan ang insultis tinuod niya kay naay diskurso na sa video dito sa Compostela. Mingon siya nga, uy, kaya nangasaba naman siya, hindi ko na. Ito na sa Siguen. Nangisog siya ba? Iyang gibadlong ang iyang kaugulingon kay sayop lagi yun. Iyang i-justify nga. Lisod manggod nga mag fake ka ba? Fake. Maghuwam kag batasan. So siya, mao mas kuno'y ganahan sa mga tao ang iyang pagkamaldita. Mao iyang istorya. Sa video, magulo na migawas. Pero nakaibaw na sila. Nagikulatag sila. First District. Talisay City. Why kontra si Abu Bida? Katong kontra unta katong announcer bitaw nga black timer. Nga ang hanggaw himi-file og kandidasi. Unya, iyang gibiligya ang iyang kandidatura aron wala na problema gyud ang Gulyas. Asawa ni Samsam. Murad to'y kontra. May withdraw naman. O gidakop man sa NBI. Ambot na unsa na tayo kaso adto. Ingo mo sa to siya nga, oy, ako may gisit up nila. Ana ba? So, way kontra. Resulta, gilubong si Gwen. Talisay City. Minglinilya. Lugar gina sa mga Gulyas. Minglinilya. Lubong si Gwen. Naga. Naga, na may issue sa Naga. Kanang mining sa Naga. Apo cement, kanang lugaran Naga dool na dito. Padung San Fernando. Dunay hinungdan kanong gikasilagan siyang dapita sa mga tao nga nawad ang trabaho kay gipahunong niyang operasyon. So, reasonably na nga na di mo butar niya. Ilang una-una ato, negligible na siya. Pilar man na. Ato man ang congressman, ato ang mayor. Pero na hinungdan nga mapildi siya. Og mapildi galing gamay ra. Pero di mahimtabo daog taoy. Daog taoy. Kaloy sa Dios gilubong. San Fernando. Mao gihapon. Pag abot sa karkar, ang duha ka mayor nga kandidato dito, puro Gwen. Si Patrick Barsinas, sip-sip man na si Patrick Barsinas ni Gwen. Di on sa palupig si Apura. Utro man sad. Kaya mo na ilang matang sa politika, o kinsa na sa gahom, adto na sila. So si Gwen, di, unbeatable. Tuwa sila ditong duha. Ayaw lang Gwen, kami rin magbugno dire, kami ni bahala nimo. Puro nakadawat. Himidaog si Barsinas, napildi si Apura. Iyang bana nga kani mayor nakasakay sa konsiho. Pero ang ilang kandidata pagka-gobernador gilubong. Malipayod ko itong tagiya sa sound system doon kato si Albirca bitaw. Nag-iibtan og microphone. Pagtuon niyo gisabutahe siya. Nalipay, kaya nakadaog sa siya, tungod na ng isyu ha. Nag-iimbaras siya sa publiko, wala man tutuyo pero gikasaban siya Gwen at tubangan sa publiko. Nalipay siya. Gilubong si Gwen dito. Gamay ra siya lubong gyapon pero gamay ra dito sa Sibunga, katapusang lungsod sa 1st District. Unsa man nasayop tong makina or pag-ihap pag-ingon nga Garcia bari 4. Garcia bari 4 ang ihap. Di mao. So ang pangutana nganong mo sagaran mo ingon do nga naog na diha Gwen, oy ako kagapon
ihatag na sa nakadaog. Ayo nagplano-plano kay na pa man siya kuan. Iya pa man yung baligya ang iyang idea kaning investment idea dito sa kuan kinini ang Robinsons Galleria. Gakuan gyapon siya kanang investment sa probinsya ana ba murag siya gyapon nakadaog ba. Din amangan siya hunong na diha itugyan na sa bagong administrasyon. Pero kay wa man. So ang mga comments, tanawa ko ng mga comments sa Facebook, sundan ninyo. Lay, naong na diya, lay. Ano ba? Negative yun. Wagi, bisag usadong. Tanawa ng mga video nga nagisgot ani na sa Facebook. Wagi ingon nga, sige ma'am, fights ma'am. Katong mingon nga, tagabukid ko no, wa kailan ni Pamber 4. Dapat maningog sila. Pinaagi sa social media kay kisa may way telepono ko doon. Bukid kit-kit og telepono tong taga bukid. May mas dagam sila time dito nga magsigig tanaw ng TikTok, Facebook, mga content daw nga katawanan, mas daghan sila time na niya. Sige, chika-chika. Wa may migawas. Basahan ninyo ng mga comments, mga higala. Wala, Jod. So, pildi good. Pero nga nang muputista man. Ang proseso ba sa putista, dili man ni dawaton din ni local ang putista. Ato man sa Manila. Katong interview bitaw ni Rowena Capistrano sa siya, regional director sa Comelec din ni. Yeah. I think regional to. Muadto sila sa Manila di ay ani. Dong, adto ni i-file ang protestas. Unya, Comelec Manila, unya, adto sa Electoral Commission Adjudication Division sa Manila. Unya, 10 days after nga pwede ka mo protesta. Unsa naman ron? Hunyo 4. Ang eleksyon sa tupitsa Mayo 11, 12 ang eleksyon. So, pertin ang lapasa sa naitawagan na reglamento tari period aron mo putista ka. But nganong late man kayo? Kadtong pre-proclamation protest dito unta pero wa man nakuan man naka-take out mo yun si kuan Pambari 4. So na-proclaim na kani apas na siya nga protesta but ano sa 10 anong karon pa man nga she is being surrounded by good lawyers si Gwen. So ang pangutana ngano man unya mugasto ka kaning 400 kapin ka mga 4,100 clustered precincts. Mugasto ka ani per precinct. Murag unsa to igisgutan mo something like 20,000. 20,000 imong gasto. Kay utruhon mag-ipon na. Ablihan na ipon. Mura og sakaon na kayo. Pero nga naman yung gihimo man eh. And here's my analysis. Kaya ba si Gwen nga, wag ni isang putan. Kaya ba, binuang. Veterano na kayong politika. Dan liguang na sa politika. Bati na kayong naong si Gwen ron. Kung gwapa-gwapa man na si Gwen. Ang bana ni Gwen, migom na ko, usuod na kong higala. Si Winnie Cordelia. I mean, idaran na gyud si Gwen. Unya, karaan na siya mga seasoned politician na ni siya. Sa una, napan ni siya mga insecurities, mga utana ni siya, katong kasakay lagi mi sa barko, insecure kay siya atong higayon na. And then, she found out nga ang iyang
pamaagi, click di ay. Sukat ato, wala na siya mapildi, oy. Wala na katilog pildi si Gwen. So, kuha na siya. Kumpiyansa na kayo siya. Di na mabadlong, wala na makatambag. Ako nagtuuway mo tambag yun. Kay ug naa pay paminaw niya nga mutambag niya, gikasabaan na niya si Byron. Kay si Byron, everything that is wrong in campaigning mo, gihimo ni Byron. Social media, sino na adto ka magkalat sa social media? Why nakabadlong? Di masan mahimo mo yung kang sip-sip kay si Byron ni Gwen. Pinanggap na ni Gwen si Byron. Ug asa si Gwen, naa na si Byron. Katong gobernador na si Gwen, kanang si PDRC good. Mo na provider og livelihood ni Byron ba? Napo na yung mga sideline. Pero mo na gahatag og kinabuhi sa ekonomiya ni Byron, kana si Gwen. Pero badlongon na ni mo, oy. At stake ang imong kampanya unya na ay gakalat diha. Pero why makabadlong sa ato pa? My name is I am Ronald Reagan and I approve this sana ila sa mga advertisement kada approve to. Kaloy sa Dios. Kuang gyud lubong unya. This is to save face mga higala. Sa di pa ang break, mo ni ang tumong ani iyang protesta. Face saving measure na niya. Aron kuan man ang tambag ni bugado kada bang dili magbutang ka kuan ka ng iota of doubt. Inabugado nga mindset ba? Nga unsa man ang sa inabugado? You are presumed innocent. Bugado perting kriminala katong kapatay sa kong anak. Sulit kayo ang ebidensya nga mo'y kapatay. Pero samtang wa pa'y desisyon sa korte, butang kina, you are presumed innocent until proven otherwise beyond reasonable doubt by a competent court. So, naatanan ang elements dia mga higala. Kinanglan nga beyond reasonable doubt. So, ang ilang trabaho karon sa abogado, just butangan lang na ito, iota of doubt for national consumption. Kaya kung makibawa ng mga ibang lugar, what's the real score din sa ato Na-attract lang sila sa balita sa Cebu kasi magtuo. I mean, daghang magawa magtuo ba? Mao nga ang national attention di sa Cebu. Kinahanglang lubago na ni Gwen bisag gamay lang kay na para by 2028 ug di siya mulihok pasagdan niya ang nahitabo ang iyang leverage for 2028 mga higala mawa so iya ginang kung mahimo dakuon niya dakuon niyang mga istorya unya iya nang i-dribble og bayo and in the next months mga higala or for the whole year until the next year padung sa 2028 kanunay gining wa gunin asa ni dugay kani tagdon just like any other protest pero kanunay ning pahisgutan niya naman sa dagang amigo sa media no ni ilang hisgutan ano niya kanang mga naningog nga bukid na taman dong nanay mga ngana na pohon maningog na nga si Tarpulana dito gikan sa kuan kanang Santander naibong kay wag ko kaila ng Pambari 4 kinsa ko kaila god nganong wa man kaila pero wa magtuo makadaog pero na may resulta una ang manikas mga higala sa eleksyon ang katong naglingkod sa gahom mao ginay manikas sa eleksyon dili itong challenger magtuo ang luha sa challenger sige reklamo nga gitikasan
Pero ang galingkod, ngisi-ngisi lang. Di matandog. Kay mo silang nanikas. Ang challenger mo ay makaluluoy. Dili yun kapanikas ang challenger. Kung makapanikas magaling super millionaire, panalitan si kanang dato kayo sa Ilocos bitaw. Si tinga na dong Chabit Singson. Oh. Kana manikas na bisan pag na sa opposition makapalit na siya anang mga ug naay gyud mapalit tinuod ng istorya mapalit dining ga-operate aning Smartmatic. Adi na mas Smartmatic ron but still it's kung gapon ka ng computerized election. Pero ordinaryo ra ka politiko bisan pag dynasty ka kanang non imong apelyido like Osbinya ron ana. Pero na ka sa opposition di ka kadaog kadto si Bongbong dayon sa matong protesta ni Bongbong. Si Bongbong may kanang challenger outside de Colombo man si Bongbong ang nasa gahom ato ang Yellow Man. Okay, pagka alas 12 sa gabi padung mga tog ang mga tao leading 1 million si Bongbong. Pagka ugma si Leni Robredo na may leading pagmata mo sa na itabo ni Gwen nga wa pa mag-eleksyon ingon siya nga gobernador naman siya unsa man ko gadamgo ko pagmata na ko siya na gobernador wa pa man to eleksyon katong ila ka Bongbong o Leni Robredo kuan gito overnight pag natug ang mga tao leading si Bongbong pag matap ka ugma kani literal mao gani ang chronology mga igala pag matap ka ugma si Leni Robredo dai go na unsa may reaksyon sa mga tao atikas good pero kinsa may nikas ang katong nasa gahom kini kay siya may nasa gahom dinhi ang presidente ang mga senador iyang ipang endorse unya nikas si Pambari 4 pilde gyud si Gwen ato balikan ni uman sa mga penumdo mga igala anay koy gipang screenshot nga exchange ba sa kining binirahay sa social media Byron kontra ning kining mga anon taon mga ginganlag uplok na ko yung mga few screenshots dili ni seryoso mga igala sinanday ka nga ang gastuon nimo inigtista nimo estimate mo abot og 100 million kaning clustered precincts sa tibok probinsya 4,100 20 ato sa 25 mil ang imong ibayad adto sa Manila estimate nga mo gasto ka og 100 million aron mo lambo ang imong protesta mo gasto siya 100 million aron alang ni imong protesta dagag kwarta kinsa may naay 100 million dia 100 million ganahan ang tao mupalit naman tagluto ug abot ng premium 100 million buntag sa Parkland Brothers lingaw-lingaw na mo dang kuan kana bang $1 and a dream tawagan na sa Amerika kanang lottery kuan mga igala games online lottery games. It's called $1 and a dream. 100 million na imong gastuon. So, I don't think she's serious in her protest. Kuan lang ni pang kuan magud si Gwen kanang mass communication ang iyang discipline. Masscom graduate ni si Gwen. May na sa propaganda. So, mao na siya, no? Kanang she's not serious. Ug ang mga abogado na ibaw sa dani. Kuan lang inabogado ayota of doubt lang atong i-implant na to diha going into the 2028.
national elections or presidential. Kay og pasagda na siya, humiliating kay na mga higala. 300,000 kapin ang labaw, bisag hatagan pa nimo siya og tulo ka lungsod. Di ka po kadaog. Lubong yun. Unya, to save face, she has to do something. And this is the only thing they can do. Unya, di na siya mga sama. Kaya na siya, cute na siya. Di na siya mag-wild dito sa mga sorties. Nice na kaya na siya. Gakos-gakos na mangugos nagbata siguro, Go back to the basics ba? Going back to the basics. Kay, nawa man siya diha. Iya manggibiyaan na. Kay, di lagi siya mapildi. So, ang iyang gi-project na image, don't mess with me because I'm not gonna lose. You have a problem if you mess up. So, sa may iyang diskurso mo, precisely mo, ginamo na iyang gipsaligan. Ingon siya nga, na ako, sobra na gidaog-daog ko no siya. Siya ay gidaog-daog ha. Sa kampanya ni, this was during the campaign, sa iyang diskurso nga, sakit na kuno kaayo, giunsa sa pagdagdaog, libo ko. Unya, naa siya sa manimaw siya. Sila na pod. Kami na pod. Naa na ko ang gahom, manimaos ko. You don't do that in public. Pero, strategic to siya nga move. Iyang i-project nga, di ko mapildi, kuyog na lang muna ko or else. Mo na ang implied message. Di gani implied to. That was brutally open, honest, nga, care tactic. Lahi man kay, di na, mahimo na mag-imong dawato ng kwarta ni iluwa, tunlon ang paon, iluwa ang taga, mahimo naman. Unya, naka-experience naman ang mga tao nga pwede di ay. Una tong experience sa mga butante nga mahimo di ay ni. Mahimo nga mukuyog ta sa lokal, pero ato ang nasyonal. Mahimo nga tunlon na to ang paon, iluwa ang taga. Yun bitaw nga sitwasyon. So katong scare tactic ni Gwen, nubot-ibot approach. Gilumilom lang ang mga tao to, pero galungot-lungot. Kilahi man gud nang masuko ka o neutral lang imong pagbati. Mapalit ka na dong sa eleksyon. Muna psikolohiya na mga politiko, minaw mo, rum katon mo. Sito kayo ni mga animal. Di na nga tudluan, pero sa sobraan ba, kumpiyansa kayo. Kung masuko na ganit ng tao, di na mahaylo og kwarta. Pero og normal lang, di ko na siya supporter nimo. Tu anak mo suporta speakers, pero wa masuko. Wa by element of hatred involved. It's just, pabor lang ko ni Kuan, dudong ni candidate Dudong Burla. Di ko ganahan na ng candidate Alex Bulonggaita. Ari kong Dudong Burla. Nganong galagot ka na Alex? Wa man. Ari lang kong Dudong Burla mo butar. Kanang klasiya sa butante, mahaylo pa nagkwarta dong. Dahil kinintos ay. Pila yata pikas. Palabuhan na to. Ari lang ta. Goyo lang ta. Mapalit na. Pero og nanay kasuko din palit. Mao sa na ang dagata ni Gwen. Kadtong nakuha ni Gwen nga 700,000 kapin. Mao to ang epekto sa organization o sa party whip. Mao to'y the best that they can do. Mao to nga level mga gilag. Wa pa ng mga mayor nga suporta niya. Wa pa ng mga organization gud sa mga incumbent mayors nga gasuporta ni Gwen. Dili lang kadto mo may tabo nga score mga higala sa resulta ba. Kay as I said, og imong tun-an ang social media, di as at 85 to 97, so yun ang kanang 87 to 95, 87 to 95%. Ug mao pa to naitabo, wa pa tong organization, wa pa tong pagpaluyo gud sa mga mayor ni Gwen. Distribution sample ballots nga nay kwarta gatangag nagkwarta. Gihatag yun nga to sa mga butante. Mao to ang city sintos kapin. Na naa siguro iyahag yun, minority kayo. Kay 87 to 95 man ang score sa social media kung imong i-percentage. Sa tanan nga mga walls, how do you call it? Platforms. Talk, comment na yun. Reels, Facebook.
ng postings. Kanang vlog ni Byron, di gud na mo dawat og comment si Byron niya i-transport na ibalhin na nila dito sa kanang Cebu Politics. Adto ka makakita sa reaksyon ng mga tao sa Cebu Politics. Tanawa dayon ang mga comments. Unya iporsyento. Pareha ra man na sa mag-survey ka mga higala. Tanawa ra gud ng survey SWS, kanini ang Pulse Asia. Hinga kunon man nila i-appeal man nila ang number of respondents, bantay mo na, ibutang na nila sa dynamic sa ilang kana survey. Buhata sa na ninyo sa Facebook, kanya tanawa ang score. 87 to 95, naadiha ang kuan ni Pambari 4 ug ang kang Gwen Garcia. So, unsaon nimo na pag interpret, lubong yun. Ug wa pang organization, di pa tumao ang 700 ka 10,000 nga nakuha ni Gwen. Adto to lubong yun mga higala, I swear to God. Mo na nga sa liluan mismo, baluarte sa iyang son-in-law. Di man po na mapildi sila diha, kanang mga Pasko, di man na mapildi diha sa liluan. Mo na image nila, no, unbeatable. And they're now challenging the Durano turf. Nga pila ka dekada gud nga giharian sa Durano ng 5th distrito. Si Gwen, pirti na ka, Durano kay ng mga tuhanak ito sinoy pabling, pirti ka Durano ato. Kontra kay itong Sani Osmeña kay Durano man yun na sila. Ang Garcia family. Si Lito Osmeña na may dawat ang Garcia kay sila si Tony Cuenco, sila si Sani Osmeña katong panagiusa, di mo dawat kay Durano na kibiil mo to Durano, Marcos Boy man to. Lito ra, Sir Lito mo ay may accommodate sa mga Garcia. Talakto ng magkasulti, kining protesta dili ni serious. Deep inner soul. Kaya ba si Gwen nga napildi siya? Pag settle down, primero pa, di siya katuo. Shock gid siya. Iya mga tanan, silang tanan. Na-shock. Ang uban ko ng mga mayor, di kay bawo sa pag-react. Makikita pabataan ni, lihay na lang kita or unsa man prangka na lang kita nga gihimo na mo tanan bildi kita ana ba pag sugod wa pa sila kay bago sa buhaton kay istorya pabataan lihay na lang ta kay pero una-una di man sa tambabasol kay naningkamot mo ta makadaog siya ato na lang ginang kuan so paglabay sa panahon sukad paggawa sa resulta ng higala the dust settled. Naibawagin sila nga napildi sila. Unsaon pan pag luwas ang kaugalingon nimo from that debacle. It's so humiliating. Una na ay umaabot nga 2028 election. Naa si anak na sa national position, lisod kayo di mo na suportaan. So kinahanglan na kay leverage. Kaya ba siya sa taras sa mga national politicians, magtanaw na kanunay data mga higala. So kanunay na ang data na karundong, mao ni ang score. Na ay, kuha na kanang isuwat sa daplin ba? Linear comment. Ibutang na dito. Kanang under protest. Mana na dayon. Kanang mag-anam nag-develop into something kanang note, linear note nga under protest na mag-anam nagka-develop into kuan nga kadiyot sa di ta mo kumensa kay ligon ba kay ni wag ni pilipil diyon galit lang ka pildi di ta ato ning naa siya gihapoy premium that is the goal mga higala nga naa siya gihapoy leverage moving forward to 2028 national or presidential election. Okay? So, nirta ko to. Sino nagamukas to kag 100 million? Madto sa Manila, mga higala kay ang muhiling na ining provincial level nga protest, kining Electoral Commission, Adjudication Division sa Comelec, Manila. 20 to 25,000 per precinct.
imong gastuon, ikaw nagprotesta, ikaw ang bayad personal. Mahimo na. Mo nang dugay kay mahuman ang protesta. Nya, napay abogado speaker, tuo kag maghuwat lang na si Pambari 4 nga mulusot ng protesta. Kanunay nagigurdihan kay galing tinud-on na mamayad na sila dito puslan man. So anyway, this is just the end in view really is to project an image nga I am still a force to reckon with. That's the point, mga higala, and that's how, that is my analysis. Okay? Naawara ko ng one day na ko mabasa. Ingon si Byron, na. Ingon ang kuwan ba, Saba de Bayran pag 2016 pilihunon imo ate nga si Manang Duling. Ingon si Byron. This time around, one Cebu party will show these ragtag DDS volunteer groups that last time, one Cebu made Duterte win in Cebu. Karon ilang paso ang PDP laban candidates. So, ga-claim siya nga sila ay nakapadaog. Ingon ang nagsuko ba, habal-habal drivers na may tinuod, pero kining among trabaho tinarong nga panginabuhi. Wala may mangawat sa kaban sa gobyerno sama sa inyong pamilya, Byron Garcia. Nga lata na kayo sa korupsyon o panglimbong sa katawan. Nagkwintas tinuod mo og gold, nagputi tinuod mo sinina, pero inyong budhi ngit-ngit pa sa alkitran. Himo aming katawanan, pero kami nagbutang ninyo sa posisyon. Ingon si Byron. Mga uplok DDS, di ara inyong scammer nga idol nga governor sa Facebook, haha. Sa May 12 ang inyong dako og kauwawan mas daghan og tumoy sa bulpin ang mga SGS, Solid Gwen supporters. Mo na exchange. Akong gi-screenshot ba? Unsa man ang kampanya, binata kaayo niya, wag yun ay lugdangan kundi pabor kontra. Pero wa badlo nga ay gipasagdan. Total mudaog ta. Ug mo na resulta. Mga higala ko. Now, 3 years diyan ang i-dribble paingon dito sa national. Yeah. Tagdon gyapon siya dito. Naagyapoy mutugpa nga resources padong niya dito kay she is still a force to reckon with, bisagwa siya sa pwesto. Most likely, kana si Pambari 4, di na mo balingbing dong. So kana mga politiko sa nasyonal nga kanang pro-BBM, mo balingbing na sila. Wa man ay problema. Balita kay murag si Sara, projection lens 2028 ba? Di ta kasiguro ni anak kay taas pa man mapandol niya ni si Sara Duterte, pero eleksyon ugma mao mo daog, no? Mo nang mga komunista na ningkamot nga komunista nga disqualify na si Sara kay hadlo kay sila anak, tinud-on man sila. No di sad makiglamano nila, kinahanglan mo surrender mo or else patay ta, ana bitaw para ni Duterte ko mga komunista, surrender or patay ta. Tinudon ba mo nako? So, mao na nga anti-Duterte na sila, mga komunista. So, ikaw nga naa ka sa local level, mayor ka, gobernador ka, asa man ka padung sa 2028? Si Pambari 4, di na mo balingbing. So, ang kwarta sa mga national players, mga higala, ginauna siguro na nilang gawin nga di na mo atong kaya di man nadawaton, so ari na paingon na to. Or else na ibagong musubang mo maka-benefit ng resources. Di ka si Pablo Jan. Dili, ato ng Pablo Jan, dili na to. So, ato ning tugawon. So, mao ni ang kahulugan sa protesta, mga higala.